Pa unsa man ning niya may kuan day ngano man ni siyang kuan na dunay buhawi na po dito sa Lapu-Lapu. Dato kuno bigay dali. Unsa ni kuan na oh? Naas kalangitan na ni siya audio dong. Tanawa ko no. Tanawa sa inyo ha. La, unsa man ni mao ni ang kanang kuan? Daghan mo timailhan ron. Unsa man timailhan sa kalangitan dunay buhawi ko no? Uy hala. Naasa kuan? Asa may butangi ko nog kuan dong, lingin dong. Aman ilang ingon nga buhawi. Ay ilang nakita dito sa kuan. Kani? Buhawi sa Ruro. O kani di ay? Nakuyaw na maging kalibutan na eh. Katako sa buhawi. Kain sa may Ruro. Roro Port Cordoba, nakita kini sa kalangitan. Karon nang gibuntag, mao ni siya. Uy, My God, buhawi guys. buhawi. Yahak na tani. Makadaghan mas Buhawi mga na kuan dyan ron. siya. Napanda ko, pakita na ko. Saan dako ba? Nagmunda ko kayo, padong din. Ladara. Oh my God. Duha ka buok. Mao ni nakita sa kuan dito sa may Cordoba area ron. Nabuhawi na dyan siya guys. Mhm. Tanawa sa inyo ha. Roro Port Cordoba nakita sa kalangitan karon. Ang funnel clouds. Ha? Yun na ang pag-asa posible na kay naay thunderstorm advisory sa Cordoba karon. Posible na yan eh. Inaoton ta malikay tas mga katalagman mga kagilan oy sus Ginoo ko. Straight to the point. At sa balikan, be, unsa ning kuha na mahigalan niya atong tawgon ang pag-asa magtanan ni, pa-explain na to ni. Ipakita sa balik dong, unsa man yung buhawi ni, unsa man yung kalakiya sa kalangitan, mura mag-tornado. No, unsa man ni, makita na mas langit. Yahak na tani. Kana ha? Unya katong usa dong nga klaro kayo dong. Buhawi na dyan siya. Doon na katong klaro kayo. Kung usa nakakuha. Be, Saan dako ba? sige may lang ha. Kani. Okay. Kani, kani. Butangi og kuan dong. Lingin kana lingin ni pagino. Klaro man kina. Maging kalibutan na eh. Hala. Ngano na siya? Sa buhawi. Kain sa may Ruro. Buhawi ba ni sa maning kalakiha? Sige, ato ipa-explain mahigalas pag-asa magtan kada stong linya karon ang atong weather specialist sa pag-asa magtan si Jumel Iclarino ato dagag pagtagad mahigalan ni mga orasa ron. Unsa ni ato ipa-explicar nila mahigalang ang ano ning kalakiha? Wa bay mga daotang tilimad o ning tao ni? Lahat ng tanong, straight to the point. Jumer Iclarino, maayong buntag live daron sa DYHP RMN Cebu o sa IFM. Jumer, good morning. Yes, Jumer. Yes, Atty. Rovil, good morning. Maayong buntag sa atong tanan. Kining nakita ron sa Cordoba nga dunay karon lang baguhay lang gyud. Mura og nasa formation sa clouds niya murag buhawi kuno ni. Unsa may atong kuan ni Jumer, ngano ka ni siya? Unsa man ni mao ni ang funnel kuan? Clouds or unsa may tawag ani buhawi ba ni? Pwede bang ma-explain na to? Yes, Atty. Rovil, so kakitapod ko no sa video ni kalat sa social media. So actually kanang video nakita nato nagtuyok is wala kaabot sa dagat or sa yuta. So we called it funnel cloud. Gikan kana sa thunderstorm clouds or technically we called it the cumulonimbus clouds. So that is dili naman kini usual. So if na ay mga cumulonimbus clouds, thunderstorms clouds, ilabi na intense or severe, posibleng maporma ang mga funnel cloud. If kanang funnel cloud ni abot sa dagat, kanang gitawag nato na water spout or buhawi or alimpuhos. If ni abot sa yuta, we call it the tornado. But sa video, wala siya sa kaabot o dihalan siya naka-attach sa cumulonimbus clouds or thunderstorm cloud. Dili ba delikado ni unsa may mga timailhan ani unsa may mga tilimad-on ani alas to maigsuon nga naa sa duol nini maong clouds? Pag niabot siya, of course, pag niabot siya diha sa may ground, that is delikado, kuya. So actually, around 9:20 AM, nag-issue ng thunderstorm advisory sa Municipality of Cordova. So nag-expect ng thunderstorm na mahitabo diha sa Cordova around alas 9:20 sa buntag. So inana, usually, if na ay mga pagtuyok na inana like tornado, water spout, funnel cloud with attached sa cumulonimbus cloud or thunderstorm clouds. So kusog-kusog di ang hangin na. And mag-range niya sa 108 to up to 504 kilometers per hour. So that is dangerous gihapon
Attorney Ropil. Katong nahitabo ito sa Ormoc, if I'm not mistaken, mga 1991 to. Di ba, mura man to siya kanang buhawi? Unsa man to siya? Lahi po to siya. Or maunang water sprout? Wala ko remember katong time na 1991 sa Ormoc City, Attorney Ropil, pero if buhawi na siya, so gikan siya sa intense or severe thunderstorms, which is delikado. So akong gisulti ganiha, ang kanyang intensity sa hangin kanang nagtuyok-tuyok, if buhawi or tornado, almost lapas pa siya sa super typhoon category. 108 up to 504 kilometers per hour. So if naa siya maagihanan, mga balay or anything na physically is maguba o malungkab ang kanyang impacts ng tornado or buhawi. Unsa man, asa man usually mapurma kini mga buhawi? Any part of the diri sa Pilipinas, Attorney Ropil, any time of the day of the or any time of maski unsay oras sa basta maski walay dagko na weather system mapurma ang mga buhawi or kining gitawag nato na gikan sa mga intense or severe thunderstorms. Actually, not only in Visayas na ay mga reported, but also in Mindanao, Luzon area, and also in other parts of the country, na mas kusog ang kanilang mga tornado, like United States of America, na sila mga gitawag na mga supercell. Pero sa Pilipinas, most tornadoes nato is non-supercell. So unsa man ikuan ni kining water spout, unsa man mo suyop og tubig dito sa dagat o unsa man ibugwak niya asa man ni? Kanang naay mo suyop og tubig sa dagat nga ibugwak sa kamadan, unsa man asya? Same gihapon sa atong nakita sa mga video at Ropil, no, katong mga tornado or water spout na if naagihanan, so madala niya ang mga bagay, like if sa yuta kanang mga light materials na pwede niyang dalhin, if nasa dagat posible siya sa makadala na tubig dagat, and then after magdagan man na, so if mudagan siya mo pag-abot sa another area, pwede niya ibuhos kung ano yung nadala niya na tinatawag nato na mga debris. So if sa dagat, water spout na siya, delikado ang atong mga mananagat, nag-swimming diha o kanang mga water sport activities, so dapat kaya na siya. Kaya nga nag-issue ta natay advanced thunderstorm advisory para maka-precautionary measures ta sa hazards or impacts ng dala ng mga thunderstorm. Okay, so ang importante nga makahatag ta og thunderstorm advisory dapit sa areas Cordova or asa dapita, so kanang atong mga ligog dagat ug uban pa kinahanglan magbantay sila. Correct, Attorney Ropil. So kanang atong mga gi-issue that is advance warning nato. Pila ka hours para maabisuhan ang atong mga kaigsuunan, so para maging safety. So aside from hazards ng thunderstorm, usually na ma-receive nato sa atong warnings, strong winds, lightning, kanang kilat, gusty winds, uno sa hangin. If severe or intense ang thunderstorms, like katong ganihan, nagforma og panel cloud, posible mahitabo ang tornado, buhawi, alimpuhos, ug kanang pag-ulan og yelo, hailstorms. That is parts na mga hazards na mga thunderstorms. Mao din na usahay ka ng mga water spout no nga naay mag-uwan dito sa bukid o doon ibugwak ng tubig dito tingala ta nga nag-uwan og isda. Nada ang isda anak magsuyop. Naay ni kalat po sa social media that I think Attorney Ropil that sa area sa Mindanao katong na news na naay kunoy na dala isda. So that is posibleng mahitabo na kanang water spout nagikan sa dagat na nadalang isda ni bulwak diha sa may area sa Mindanao. That is I think I'm not mistaken that is the news from Mindanao. Now kining Jumer, unsa man ning atong kahimtang sa panahon karon niining semanaha labi na karong weekend, labi na kay dunay mga igsuon nato ron nga nagunahuna nga manghatag og hinabang dito sa norte karong weekend inana unya ang uban na ba medyo lisod na ba kay dito pod kay nagtintint lang ang mga tao. Kumusta ang atong kahimtang ka sa panahon? Karong weekend mauwan ba or okay ra ba ang atong kahimtang? Unang-una, Attorney Ropil, natagi-monitor ng low pressure area sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. So kining LPA natong gi-monitor, sa latest nato na analysis is 50% chance o medium chance na kini ma-develop within the next 24 hours. And this week, makasulod kini sa atong Philippine Area of Responsibility, and sa atong assessment o kanang gitawag nato na track niya base sa atong tropical cyclone threat potential, padung siya diha sa may Luzon area. Generally, for weather ta until this week, there is a
Central Visayas, 11 na sa Cebu ug diha sa may Northern Cebu, taas ang time na walay uwan but moderate to high chance gihapon masinati nato ang mga short duration na mga pag-uwan, ilabi na kini mga thunderstorms, maghatag kini mga less than 1 hour or less than 2 hours na mga pag-ulan. Sa isolated na siya, mga gitawag nato na mga localized. Okay, Jomel, salamat kay sa paghatag panahon na mo diri sa DYHP o sa IFM. Kay sabayan sir, daghang salamat og maayong buntag sa atong tanan og padayon na ta mag-monitor sa latest update gikan diri sa DOST Pag-asa. Daghang salamat sir og amping tanan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Jomel Iclarino sa report gikan sa Pag-asa Mactan. Ato lang gipa-explain ni mahigala kay kuryawan ng mga tao dito ngano man namin na purmas kalangitan ginani. Limang ka nang magpurma na diha nga murag dunay tilimad-on mas langit pa. Murag kay makuyawan kana mga clouds purma na usay purma nga mga naong pero kung inani gud nya murag dunay ibugwak ng tubig. Video kuyaw manggod kadto ito sa Ormoc sa una 1991 if I'm not mistaken mo tong hitabuan nga na flash flood sa Ormoc. Buhawi to mahigala ni busdak dito. Sus Ginoo ko kadaghanan nga matay ito. Una nga atong kanon yun. So maghatag gani og advisory, thunderstorm advisory ang Pag-asa kung asa dapit nga area, magbantay ta na ang maong area.